to si Papi bay. Medyo kay sunahan ba. Birthday gini ba. Oo na si Papi sa boarding house bi. Pops, saman. Kini harap ko gani uno paabot si mo ano, naarap ni kada sa inyong mansyon di ay. Nawar ako doon, nagtunjuk ba? Rani na yung birthday. Nya, saman. Tara, sa may tugayan, sa kupawan nato na. Asa ko? Ano naman? Bang. Yan, turo ba? Dagang nek. So, padala ko sa birthday. Ya gitu bay. Saman. Tara, sundan nato ni. Tara. Iya, kau dapat dapat. Makaya, Babs, pas ke Babs. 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 Oh. Pak. Atay ka, Babs. Ano ka, mabusog ka. Upo mo lang kita. Wait sa guys. Na ako introduce inyo nga dula. Mo ni ang taxi game. Oh, nagalawan eh. Kini, no cash in, cash out ni. Lakto doon ni pag naka 10 pesos, pwede na ka mo kahig diha. Tapos bala, ikaw ni bahala diha. Ha, tanawa naglali sa sila. Batsin ako. Bye-bye. Kasi